and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Malaka kung mapakya siya o makita siya sa mga tao nga nagpangita niya. Siya! Kingano? May nagpangita sa ay ni Lily Dailing? Kinsa man? O ngano man? Aha? Tug-ani ko tinuod ling. Nganong gipangita si Lily? Pedro. Unsa manggiday mo kani adtuling, ha? Kay ako, nagduda lang gani mo sa una nga naabot aning among isla. Kay wa ka kaila, bisan usa dinhi. Way parinti, ha? Kalit ka lang may butho ning among dapit, bit-bit sa imong apo. Kinsa manggidi ay buling. Tasha! Nga bang mangusyoso ka man sa konodro, ha? Unsa man ka investigador? Tagadiin manggidi mo sa una ling. Taga-amo. Asin na pitingin niyo? Sa syudad. Asin na pinasudan? Sa... Wala buko na. Naparagot. Nga nung kinahalang mamasayod ka kung asa ang amo sa syudad. Mamisita ko dito sa inyo. Akong pangayoon sa imong ginikanan ang imong mga kamot. Sa? Ganahan Ay, ko niyabag ka ng Pedro, ha ka? May pabauli ra sa inyo, may pauli. Ganahan ko sa mga kamot. Saan mo kong kamot? Muuli bitaw ko ron. Oh, pero larang nga una ning isda nga akong daling. Larang nga ni. Lamig king larangon. Unya daghanog sili. Pampabiga. Sa pa ka diya, oy! Biga. Bigaa ka ng naong ni mong Pedro, ha ka? Nasamot hutoy ko ni mo, anak. Hotda na origlalang dito sa inyo. Sa gilbag ikaw na bigaan hanggawa ka. Daghanog sili. Sili. Sili, imong dagwa, sili. Ano nang Yan sa... dagway mo? Saan man ako mabigaan ko? Pag ulbay myself na lang. Ay. Lagi ka patabangon kung ni mong biga ka. Yan, di ko makapamalihog di mo. Ay, hilam, ay! Bukan ka nung kas itlog ni mo hanggawa ka. Dito, papawa na sa akong patabangan. Okay, manlingkod lang una tadi ni ha. Dinis tunga-tunga. Kanang naay fountain nga gamay, anak tadi ha magpalabay makadiyan sa oras. Dili. Oh. Sa una lili kanang wa ko lingaw. Muani ra ko dinhi. Ano mapabugnaw ko ug manghunting ko. Pero wa jud ko nadagit oy. Dire, lingkod ta dinhi. Sige. Ay, husto. Ay, samtang manglingkod ta dinhi, magkaon-kaon ta. Sabi mong gusto kay magpalit ko. Bisag unsa lang, Jane. Okay, sige. Kwarta, be. Ha? Hala, no? Ay, nagtuo man siya ting manlibre ko, uy. Hiday mo na libre, uy. May bayad yun, siyempre. Be, 100, be. Ako na bahala kung si paliton. Kadiyot ha. Jane, yan ha. Okay, dini ka lang, ha? Lantaw-lantaw lang di sa mga tao nga manlabay. Mabalik ako na yun. Sige, diya ka lang ko na. Kadako itipita. Nagkalain-laing mga tinda ako nakita. Kung kauban ko pala unta si Jason karon, tingali. Malingaw ka ayaw ko din Apan karon. Kalaay sa kong gibati. Ano to mag-lunch paborito ng resto ni Mol? Okay. Excited ako mag-step up usab sa atong wedding, Mary. Ikaw masab ko. Oh, si Jenny! Babe, wait ha. Doonan ko na makadiyot. Wanna come? No. Dili na. Ikaw lang doon niya. Muna ko dito sa restaurant aron maka-order ko. Okay, thanks, babe. Moapas ko. I won't be long. Pagyapon mo sa pagtinagdali ni si Kaya ako. Hindi ko man ang kapiling.
Ang ilang ibalik ko kung sa pagkakagad kong magkulay sa una. Fair ko. Ipakita ko niya ang pagkabuka. Muna na ko sa restaurant. Kung orderod ko ang iyong paboritong putahe. Ay, naman ko si Gina. Ingan ko niya kay dili siya magdukay. O palagi siya mapalik. At doon ko siya, matod niya, di na siya dapita sa unahan. Anong nalangan mo kasi siya? Mili ko siya din kapita. Ay! Oops! Ah, sorry, miss. Miss, I said sorry. Hey. Gana ba tutukan ko na magsama na? Jason. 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 Miss. Excuse, gana ba gagakos mo ko ni mo? Jason, salamat. Salamat ka nakita taga din ni Jason. Oh, miss. Miss, buhay ko. Jason, huwag ka na ba magkailala ako? Ako ni, si Lily. Ha? Lily? Ay, oy, kataas basam sa linya ini pagkauna, oy. Ngano kang gilinyahan man ni nila, no? Lami gyud tingali ni. Mao musuon lang sa gud ni. Musuon ko og linya aron makatilaw ko ining ilahang linyahan nga pagkaon. Ay ta, bahala na to si Lily dito, oy. Magpaabot ato siya nako. Daling ko na bitaw to siya. Jason, Hindi ako sa sipsyon ako. Usapa. Miss, ganit lang. Miss, nasayap ka lang siya magituan. I never knew nga. May kaparehas ba rin ko og panagway aron masahipan ko di mo sa lalaking imong gipangita. huwag ko masayo. Dili ko may imong masayo. Ikaw ni. Ikaw si Jason. Miss, I'm sorry to disappoint you. Papadiligisyon ako pa nga. Ako si Larry. Larry. Yes, I'm Larry. Larry. Apa ikaw si Jason? Tutuki ko. Kinalang may numdum ka na ako. Ako ni Jason, si Lily. Ha? Si Lily, ang imong pangasawa nun. Otsa? Miss, dasayot ka yun. Dili ko si Jason. O labo na imposible nga. Ako ang imong pamanhunon. Tungod kay kaslunon ako. Dara siya, oh. May kaila ka din usap niya. Gikakita din eh. Who is she? No, dili naman nagkaila. Nabanggaan ko lang siya accidentally. I'm sorry again, miss. Babe, let's go. Excuse us. Jason. Siya si Jason. Dili ba imong masayop ko siya si Jason? May babae siya kikauban og Diyos ko. Dili ba imo? Kasluno na usap sila. Dili ba imong magpakasal siya sa maong babae? Misaad siya. Ako ang iyang pilion sa higayon nga may balik ng iyang panumduman. Misaad siya nga ako lang ang iyang mahalon. Jason. Jason, kinahanglang mahinumdum. Mahinumdum ka na ako. Kinahanglang mahinumdum siya sa iyang mga saad ako. Jason. Ingon pa ko nga ayaw og biya din may biya gyud. Ay, daoy. Nadugay masagugugod. Tingalig nangihi siya. Kaihipon tingalig pinaabot na ko. Ato na ko sa CR. Doon naman din Dahil pa silang ginimbayhan na, uy. Mahilis yun yung ice cream nga akong bit-bit. Ay, lagi na to, ana. Misugod na kala na yung ice cream. Bibi, tilapan ko ni anam-anam, bi.
Gali niya masabdi din ang manood sa CR. Magwa na lang ko din Pabuto na lang ako siya mo gawas. Lain si kayong busod ko diha niya nagbit-bit ko ining akong ice cream. Anything else, babe? Nasa sa kawas sa restaurant yung bisod na linis Kung nagsigisig tanaw na mo. Babe? Ang iyang na bisan ko nara sa sakpang apan. Maklaro ko kayo ang kakul siyang itsura. Larry, babe. Say, kay sabay kisigihan mo og tanaw sa kawas, ha? Larry? Ha? Yes, babe. Kinsay? Oh, ang babae ka na imong gikabangga ka ganina, dili ba? Ha? Nagsige siya og tanaw dinhi sa atong nahimutangan. Are you sure nga wa ka makailan niya? Ha? Of course. Kung nakaila pa ko niya, I'm sure. I would forget her. Then, nganong misunod siya nato dinhi? Nganong nagpaatbang man na siya? She's not. May gipaabot lang tingali siya. Nagpaabot ka mo gawas ka? Hennessy. Gawson ko siya. Pagutanon ko siya kung sa iyang tuyo nimo. Kung nganong gisigihan ka niya og tutok. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!